Mayong adlaw. For today's video, kung isa ka sa maulaw, mag-voice over sa video, or maulaw ka mag-istorya, kani nga video is para jud sa imo. Kani nga apps is free lang jud siya. So ato ta sa Play Store, ug i-search nato ang text to speech. So dapat ing-ani nga logo ha. Pag man nato og download ato dayong abrihon. So mao ni makita pag abri guys. Magsulat sa tadre og follow for more. Pag guman og sulat ato dayong i-play. Follow for more. So mao na dayon to siya dayon sa ta sa settings para ma-adjust na to ang mga page niya og ikaw na bahala adjust ana. Sa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Dayon Filipino. balik na po dayon sa settings, i-click lang ng arrow, i-click ang install voice. So mamili din ta diri og Filipino. Isa itong halimbawa ng pangungusap. Itong halimbawa ng So pangungusap sa mao wikang niya mga Filipino. voice guys. Isa itong halimbawa ng Hindi nimo kung pangungusap sa sa mong pilion wikang diri. Filipino. Isa I-on itong na to ang number 1. Follow for more. Pag guman guys, ato dayon nang i-save. So click lang niyo ang save. Dayon title dayon. Pag guman naka-save na siya. Follow for more.